Usa ka dakong sunog ang miulbo sa usa ka bodega ug ligid sa Cagayan de Oro City. Sunog miabot ngadto sa ikaupat nga alarma. Ani report. Baga ug itom nga aso inubaran sa dakong kalayo. Ingon ani ang sitwasyon sa Zone 1 Buara, Barangay Bayabas, Cagayan de Oro City adlawng Biyernes. Ang nasunog usa ka bodega sa mga ligid sa usa ka patigayon. Sanglit gama sa goma, paspas nga mikaylap ang kalayo nga miresulta sa dakong sunog sa lugar. Ang BFP uban ang mga fire volunteer groups pinaspasay sa pagpaningkamot aron mapakgang ang kalayo. Nagpungasi nga dakong kalayo. Ingon ani ang sitwasyon karon dinhi pasado alas 12 dinhi sa Barangay Bayabas. Ang mga personel sa BFP midiskarte na aron mapatay o mapugnan ang pagkaylap diining kalayo. Apan ang problema, sagad sa mga nasunog dining dapita, mga baligyang ligid sa mga establishmento nga nakadisplay o nakaplastar dining dapita. Sigon sa BFP, nga gawa sa highly flammable ang mga ligid sa bodega, palisuray sab ang pagpakgang sa kalayo tungod sa kural sa bodega ug kusog nga hangin. Sobra 20 minutos na nga nagpagbisog ato mga personel sa BFP sa kaning dako kaayong sunog nga nahitabo dinhi sa Barangay Bayabas. Apan sukad sa ilang pagsugod sa firefighting hantod karon, ingon ani gyapon ang sitwasyon, dakong kalayo og baga kayo nga itong nga aso kini tungod sa mga ligid nga nangasunog. Aron mapugnan ang pagkaylap pa sa kalayo, gisugat sa BFP ang sunog sa likod ug kilid nga bahin. Paspas nilang gibasa ang mga ligid, ingon man gipangkuha ang mga ligid nga pwede pang mapadaplin. Matod sa BFP, niabot sa fourth alarm ang insidente tungod sa kadako sa kalayo. Daghang anggulo sab ang ilang ginalantaw sa mga posibleng hinungdan sa sunog. Usa na niini ang giingong pagwelding duol sa lugar. So ang nahitabuan ni grabe ang volume of fire. So kwanta ang kining sa atubangan nga bakante pa-consume na to ang fuel ani. Ang siguruan nato kining mga gilid-gilid nga naay mga nagpalibot nga residential. Human ang sobra oras nga firefighting, gihunong usa sa BFP ang pagpasirit og tubig o gihulat ang pag-abot sa heavy equipment. Taod-taod. Pagkaguba sa kural, napadali ang giimong firefighting sa kabumbiruhan. Padayon ang ilang investigasyon sa kinatibuk ang damyo sa mong hitabo. Hinoon, walay panimalay nga nadamay. So far no kaloy sa Ginoo bisan pa man ay sunog atong mga responding firefighters ug atong mga allied forces from the different volunteer fire brigade kaloy sa Ginoo wala may naitaho. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.